Wala, lalagyan na mo kon. What's up mga vlog? Welcome to my guys. Karon modo ta og tugbok kay na ako gipangalaan dito. Oo. Dili chicks ha. Buko pie and egg pie. Nag-order ta online kay nakita na ko sa ilahang Facebook nga nindot man kayo. Lami siguro gid ni. Pero munang ato ang tilawan unya kung unsa gid na ka lami ang ilahang gipanginambog nga egg pie ug buko pie nga ako ang gipangalaan last month pa. Gusto kini ma-quarantine ta my loves kay dagantag mga mauna-unaan nga mga pagkaon nga di nato basta-basta nga makaon na karong mga panahon na may na lang ana ay mga social media na online nga pwede natong ma-order, no? So di mas naka-deliver diri kay medyo suok man niya ako lugar kunya busy daw siya. So ako na lang mo visit sa iya, ako na lang kuhaon ako ang gi-order nga egg pie and buko pie. Ready na ka? Let's go! Ay, kung ako lang ginako, dara 340 wakas. Hinog daw kayo. Wala, bugat siya. Kami ini. Kami rapod. Lawan to rin. Okay, let's go. Alright, so finally nakakuha na jud ko sa ko ang gi-order. Medyo malayo pero pick up lang, no? Okay, so ito siya egg pie and buko pie. So ito ni siyang i-food taste kung sa kalami ang egg pie versus buko pie. Plain to na. Tanaw na to ang duha egg pie. This is buko pie. Buko pie versus egg pie. Okay, so let's see. Oh my god! Oh my god! Oh my god! Okay, so masyado mainit, no? And finally, ito na matlawan ang buko pie. Ang egg pie kailangan diferensya. Buko pie, this is egg pie versus oh no! buko kita siya, no? Egg pie. Sarap. Tamis. Ayan kay asukar. Sarap masyado. Combine doon ako ilang combine na ako ang ilang lasa. Sapaw na ako. Away ang lasa. Tamis. Sarap. Best. Berito ko na ako ng buko pie malang. Okay. Paborito kayo na ako niya. Kung tanong mo nga ng paborito na ako niya. Bukod, bukan.
Oo ba yun? Maganahan dyan po ko. So, ang masulte, ang buko pie, hindi ka siya tamis pero lami. And ang iyahang buko, ano siya, kanang soft, humok. Dili siya lubi. Butong gigamit nila. Tapos kining egg, lami ko siya lang. Lami siya pag naapoy kape. Pinaka mag-one. Maila. So, mga totoo ang masulti. Ang dua, pero lumi. Pero why dahil mas lumi? Of course, me. Oh no! Thank you so much. I'm kalimot sa pag-like and subscribe my YouTube channel. My Killing Republic, my loves. Thank you. Bye.